Shout out rap Bisaya rap artist. Online Quarantine Rap Battle Volume 4 Beats Saya 16 bars. Hakidampi di ay Busan Record from CDO. Mao ni akong entry. Shout out po ko sa akong amigo nga si Denrox ug si Don nga nagsuporta sa ako. Shout out. Sa uban dira shout out. Let's go. Mga Bisayang dili maulaw, tara halis sabayi ko ninyo, ipakita sa uban ang pagkatarong, dili pabadlong pagbinuutan para kita irespeto. Kung karon dili pa man ang atong higayon, pagpaabot sa kadugay mo abot ra na pohon. Mga harang sa palibot ayaw bali-baliha, mabuak ra na og ila kung kita ang mailahala padayon sa lakaw. Bisag kinsay mutugaw, makuyawan ang kursunada nga sa ako mapukaw. Bisayang dugo kagay ano ning dako, mauni ang ako ang entry hala. Sigiyo ko mga letrang gidula, gimog nagilitok sa mga dila. Permigo ayaw og kasilo sa gitaga ng tera, kargado kwadrado sukod, permi ni sulod. Igo ka sa kong tahod, syarong dili makaluhod. Check. Thank you guys.